Sa katapusang adlaw sa tuig adunay pipila gihapon nga miapas aron makabiyahe ug makasugat sa bagong tuig sa ilang mga probinsya. Adunay live report si Nico Sereno. Nico. Lan taliwa nini dunay pipila ka mga biyahe sa barko nga nakansilar karong adlaw gumikan sa mga dagkong bawd sa kadagatan. Itandi ni atong Pasko, dili na hinuon kaayo daghan ang mga pasahero karong adlaw sa pier area sa Cebu. Kadaghanan nag-apas aron mo sa ulog sa bag-ong tuig sa ilang tagsa-tagsang probinsya. Kining pipila ka mga pasahero karong gabi pa ang biyahe paingon sa Ozame City sa Mindanao. Apan buntag pa lang misayo na pag-adto sa pier sa kabalaka nga matanggong sa traffic. Usa kanila si Sherwin nga magpaabot na lang sa pantalan sulod sa pipila ka oras. Kay overnight ang biyahe sa lawod na lang sab kuno siya musugat sa tuig 2022. Siguro tanatan alabas palibot. Pantay mahimo kay naman tas tungas lawod. Oh. Ano karon na ka nakauli sir? Karon na pud higayon? Di ato ram datong wala pay bagyo nya. Na dili among kuan ba kanang lukat og ticket nagsalig lagi nga basig wala pay bagyo. Kay wala pa magamit ang terminal building nga nagusbat sa bagyo, ang mga pasahero sa gawas lang nagpaabot ubos sa mga tolda. Karong adlaw dunay gale warning nga gi-issue ang Pag-asa gumikan sa northeast monsoon. Tungod niini, gikansilar sa Coast Guard ang biyahe sa mga barkong 250 gross tonnage paubos. Usa sa apektado kining fast craft pa Ormoc City nga misuspenso sa biyahe karong hapon. Ang ubang barko hinuon katong dagko og gross tonnage padayon ra ang biyahe. Ang fast craft paingon sa Tagbilaran City sa Bohol midayon sab sa paglawig. Sa pagkakaroon lang, doon na sa ubang mga barko nga mipahibaw nga mukansilar sila sa ilang biyahe ugmang adlaw tungod kay holiday man. Miauhag ni sila sa mga pasahero katong mubiyahe pa nga magpakisayod daan sa ilang shipping company kung madayon ba ang biyahe. Lan? Daghang salamat, Nico Sereno.